Mga minahal ko mga kaigsunan, intak na igsoon, isgut na nato ang mensahe mahitong sa children of disobedience or children of the devil. Nganong adunay mensahe igsoon nga nasulat niini sa pulong sa Dios. Igsoon kung atong mabasa ang Isaiah kapitulo 1 versikulo 4 mato pa niya, a sinful nation, a people laden with iniquity, a seed of evildoers, a brood of evildoers, children that are corrupters. They that have forsaken the Lord, and they have provoked the Holy One of Israel into anger, and they are gone away backward. Sa Sibuhanon pa, matod pa, makasasala nga nasod, usa ka katawhan nga natugob sa kasalanan, usa ka kaliwat sa mga mamumuhat sa dautan, ug mga anak nga nagpatigayon sa kangilad. Sila mingbiya kang Jehova. Gitamay nila ang balaan sa Israel. Sila na nagpahalayo ug na nagpanibog ug na nagpangibog. Igsoon, ang pulong sa Ginoo klaro gayud kay nagsulti nga adunay katawhan sa Dios ug gitawag niya nasod. Ang iyang nasod nga nahimong makasasala. Ug unya igsoon nagpadayon pagsulti ang pulong sa ang mga katawhan nga natungog sa kasalanan. Katawhan sa Dios apan ang ilahang kasing-kasing kinabuhig na tugog sa hilabihang kasalanan. Ug matod pa niya, ug usa ka kaliwat sa mga magbubuhat sa dautan, ug mga anak nga nagpatigayon ug mga doers of evil nagbuhat og dautan. Ug matod pa sa pulong sa Ginoo, they have forsaken the Lord. Mga katawhan sa Ginoo nga mintalikod ug gikalimtan na nila ang Dios. They have provoked the Holy One of Israel into anger. Again, then they are gone away backward. Mo ni mga pulong nga gibuhian ni Prophet Isaiah igsoon. Sa Isaiah 30 sa maong libro ni Isaiah, woe to the rebellious children, saith the Lord, that take counsel but not of me, and that cover with a covering but not of my spirit, that they add sin, to walk to go down into Egypt, and have not asked at my mouth to strengthen themselves strengthen themselves in the strength of Pharaoh, and to trust in the shadow of Egypt. Matud pa sa Sibuhanon, mingon si Jehova alaot sa mga masukihon nga mga anak nga nagpakitabang apan dili gikan kanako, ug ang nakigsagabay ug nakiguyon sa uban apan dili sa akong espiritu, sa akong Espiritu Santo, aron ilang madungagan ang sala ngadto sa lain pa nga sala igsoon. Igsoon adunay mga katawhan sa Dios nga nahimong masinupakon. Aduna pay katawhan sa Dios nga nagmasinuptanon og nahimong ningsunod sa Dios sa tinud-anay silang kasing-kasing. Adunay mga taong mga dautan ug mga makasasala bisan sila og mga Kristohanon, mga katawhan sa Dios. Mayngon nato sila mga dili tinuod nga Kristohanon, ton kay duha man ka klase ang Kristohanon, ang tinuod nga Kristohanon kang dili tinuod nga Kristohanon. O gitawag sila sa Biblia og mga masukihon nga mga anak. Ang ilahang gikuha nga mga pagpanambag igsoon dili gikan sa Dios, matud pa niya. Ug gani nakig-uyon siya sa mga butang nga iya nining kalibutan nga puno sa sala ug pagkadautan igsoon. Matud pa niya, wala kini sila man kinabuhi sa mando sa Espiritu sa Dios. Kung atong mabasa diha sa Roma igsoon, gani ilang ilah kining giddo nagadugang o nadungagan ang mga sala ngadto sa lain pang mga sala. Ang mainay nga moduol sila sa Dios, dito inon sila sa mga taong mga halbularyo, mga taong naghimo og mga witchcraft, pamamarang igsoon. Kini nga mga tao kana nga mga klase nga buhat igsoon, wala kana magtudlo kana nga sa pagpahilayo sa sala, kundi nagtudlo inon kini nga mga daotang espiritu kanila ngadto sa labihan pang pagtaka sala. Munay nahitabo sa katawhan sa Dios. Mga igsoon, sa Isaiah 30 versikulo 2 nagpalayan nga nagapanggula aron sa paglugsong ngadto sa Ehipto ug wala magpangutana gikan sa akong mga baba. Kini mga tawhana wala og maminaw sa tingog sa baba sa Ginoo aron sa paglig-on sa ilang kaugalingon sa kusog hinuon ngadto sa Paraon.
ang kusog nga ilang gikuha og gibatunan igsoon dili strength nga gikan sa Dios ug sa espiritu sa pulong sa Dios, kundi gikan hinuon sa mga pangulo nining kalibutan ug sa pagdangop diha sa mga landong sa Ehipto sa butigsoon, mga naadihaynon sa witchcraft sila mingduol ug niya nagpatambag igsoon mo na nga nahilahimo islang hilabihan kadautan ang ilang mga kinabuhi. Kay kini maong mga tao gilalom sa gahom sa paaway igsoon nagdalakan lang adto sa pagpakasala paglabihan pagbuhat og dili maayo. Igsoon ang Mateo 13:24 matud pa sa parabola ni Jesus na the kingdom of heaven is likened unto a man which sowed good seed in the field. But while matud pa man natulog sa igsoon slept, his enemy came and sowed tares among and the wheat and went his way. When the blade was sprung up and brought forth fruit, then appeared two tares also. So the servants of the householder came and said unto him, Sir, didst thou not sow good seed in thy field? From whence then hath it tares? He said unto them, An enemy hath done this. The servant said unto him, Wilt thou then that we go and gather them up? Ginoo nga nung nahitabo man kini nga among gitanom nga binhi, mga maayo man nga binhi. Matud pa ni Jesus sa mga sambingay, ang enemy, ang yawa, ang dautan, ang enemy, the arch enemy of our soul and demons mo'y nagsabod og binhi nga nagsagol ang kinabuhi sa Kristohanon sa pagbuhat og dautan ug ang uban igsoon mga matarong. Igsoon tin-aw ginak pa ni Abraham, buhaton pa ninyo ang buhat ni Abraham nga nagkinabuhi nga matarong ug unya nagsunod sa Dios ug nagakalipay diha kang Kristo Jesus. Apan sa Jesus mingon ngadto kanila, if God were your father, you would love me. Kung ang Dios pa unta ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon ug dawaton ang akong mga mensahe. For I proceed forth and said and came from God, neither came I of myself, but He sent me. Why do you not understand my speech, even because you cannot hear my word? You are of your father the devil. Bugat nga mga pulong sumat mga apan kamo, ang inyong amahan mo ang yawa. Tungod kay the lust of your father ye will do. He was a murderer from the beginning and abode not in the truth, because there is no truth in him. And ngunit San Pablo, busa man mag-aawaton kita o kamo sa Dios ingon nga mga anak nga pinalangga sa bersikulo 2 son og paggawi kamo nga mahigugmaon ingon nga si Kristo na higugma kanato og alang kanato og mitugyan siyang kaugalingon ingon nga nahimutan nga halad nga inihaw ngadto sa Dios. Apan ang makighilawason ug sa tanang mga kahugaw ug kadalo ayaw gayod ninyo kini pag hisguti sanglit dili kini angay nga mahimong balaan matud pa sa pulong ni San Pablo diha sa iyang mga epistles nga gisulat sa mga Kristohanon. Kay inyong napaniguro kini nga bisan kinsang tawhana nga makihilawason og mahugaw o mga taong dato o dalo matud pa niya wala gayod siya'y mapanunod sa gingharian ni Kristo og sa Dios. Tin-aw gid kay so nga dili kini sila maksulod sa gingharian sila kun kay mga son of the devil sila, mga children of disobedience. Ayaw kamo patunto ni bisan kinsa nga pinaagi sa mga pangatarungan nga walay hinungdan kay tungod niining mga butang nga ang kapungot sa Dios nagaabot diha sa mga taong masupilon. Igsoon adunay mga tao nga gini San Pablo sa iyang panahon bisan sa atong panahon nga mga masupilon igsoon. Sa Colosas 3 versikulo 4, kay kamo nangamatay na ug diha sa Dios ang inyong kinabuhi na natago og uban kang Kristo. Inig padayag unya ni Kristo nga mao ang atong kinabuhi nan kamo usab ipadayag man uban kaniya sa himaya igsoon inigbalik sa atohang Ginoong Kristo. Busa ingon siya, patya ninyo ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo sama sa pakighilawas, kahugaw, pangibog sa mga unudnon nga mga butang, daotang tinguha og mga kadalo og maoy pagsimba
mga Dios tungod niini mga butanga og ang kapungot sa Dios nagaabot diha sa mga taong masupilon sa maura gihapon nga mga pulong igsoon nga gibiyan sa baba ni San Pablo. Niini kamo usab managgawi kaniadto sa nagkinabuhi pa kamo niining mga butanga. Matupan ni San Pablo kaniadto inana ka po apan karon dili na unta kita mahimong anak sa nga masinupakon ug masinupilon. Tun kay siya gipanganak man gikan sa Dios. Maila kung kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa yawa. Pinaagi ni matupan niya. Bisan kinsa nga wala maghimog pagkamatarong ug wala maghimaya og mahigugma sa iyang igsuon kini siya dili iya sa Dios. Dili ba tin-aw kana mga igsuon? Maila nimo ang mga taong masinupakong masinupilon ug ang mga taong iya sa Dios. Hallelujah. Igsoon, nagpadayon pagsulti ang pulong sa Ginoo sa unang Juan 3 versikulo 7. Matupan niya, nagahimog pagpakasala iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang hinungdan nganong gipadayag ang anak sa Dios mao kini, aron paglaglag sa mga binuhatan sa yawa igsoon. Matud pa sa unang Juan 3 versikulo 9. Igsoon, klaro gid kayo igsoon nga ang mga taong mga masupilon katong mga taong naghimo og dautan ug nya moangkon silang kahagling ng Kristohanon, dako kana igsoon nga tamparos alang kanila. Igsoon si Pablo nagpadeng pagsulti sa Galacia 5:19. Matud pa niya og dayag kayo ang mga buhat sa unod nga mao kini, pakigilawas, kahugaw, kaulag. Matud pa niya pagsimbag mga Dios og mga Dios mga paglamat, mga dinumtanay, mga pagbingkil-bingkil, mga pangabugho, mga kapungot, iya-iyahay, sinupakay o pagpundok-pundok, kiniigsoon ang buhat sa unod nga gidihog sa kaaway, giinspirahan sa kaaway, igsoon diha sa mga katawhan nga mga masupilon ug sa mga katawhan sa Dios nga mga masinupakon, the children of disobedience, children of the devil. Igsoon si Pablo nagtin-aw gayud nini madto pa niya kasina, paghubog-hubog, hudyaka, buhakak, mga butang nga maingon ini madto pa pasidan-an ko kamo. Ni San Pablo nagkanayon. Ang gisulatan ba niya ni igsoon mga Kristohanon, apan mga Kristohanong masinupakon ug masinupilon, madto pa niya pasidan-an ko kamo, sama sa ako nang magpasidaan kaninyo kanadto sa ding nagiguyog pa siya. Nga ang mga nagbuhat sa maong mga butang, madto pa niya igsoon, dili makapanunod sa gingharian sa langit. Dili ba kinigson makahadlok alang ganiba ka mamahadlok ni igsoon nga nagtin-aw gayud siya nga moangkon kang Kristohanon dugay na nga lagad sa Ginoo apan nahimong nagkinabuhi sa unod. Ingon ni San Pablo, dili gayud makapanunod sa gingharian sa langit. Igsoon, kung ikaw karon na gikonbikta sa Espiritu sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, igsoon panahon na nga moduol kang Hesus sa real gid nga repentance ug mga ipasaylo sa Ginoo aron matangtang ka sa imong pagkamasinupakon ug muundang ka sa igsoon sa pagbuhat sa kaaway sa yawa igsoon kay basig sa kulihang adlaw sa likway ta sa Dios sumala sa Matthew 7:21 hangtod sa 22 igsoon. Dili ta mga children of disobedience, kung dili mga anak ka sa Dios. Apan ingon ni San Pablo, pasidan-an ko kamo. Igsoon nintak na hinaot kung og napag-ampok ang kining mga pulong nagkondikta kanimo sa pagduol kang Kristo Jesus. Come to Jesus in real repentance. Ug gunya mga ikagpasaylo sa Ginoo, balik sa Dios. Igsoon, mag-aampok ko alang kanino igsoon. Nintak na o Dios ako nag-aampo nga ikaw magpadayon pagkumbikta o magdala kanila diha kang sa tiilan ni Kristo Jesus, uban ang tinud-anay gayud nga paghinulsol Ginoo aron dili sila Ginoo maabtan nimo nga nahimong mga katawhan nga nahimong masinupilon masinupakon unya nagsunod sa buhat sa kaaway o Dios ug nahimong children of disobedience apan himuay nun sa tinuod gid nga mga anak tun kay nagmasinugtanon sila Ginoo. Salamat kay Dios sa imong pagpahigawas ning imong mga katawhan ng mga katawhan nga nakahinuklog ug nakaamgo nga ikaw di ay Ginoo angay sundon og paminawon og higugmaon sa mga kinabuhi ug unya angay mudaog sa tanang buhat sa unod kalibutan ug sayaw og mga demonyo sa among mga kinabuhi. Dalay ko ikaw Ginoo sa pagtabang nimo sa imong mga kanakan nitak na sa pangalan ni Jesus.
Amen ug amen. Igsoon ang Dios magapanalangin kanimo.